Novena sa Glorioso San Miguel Arcangel. Tungod sa timaan sa Santa Cruz, sa among mga kaaway, bawion mo kami Ginoong Dios namo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Hesukristo, Dios ug tawo nga matuod, magbubuhat ug manunubos ko, tungod sa pagka-Dios mo, nahigugma ako kanimo labaw sa nga tanan. Busa nagabasol ako og dako uyamot ug naghinulsol sa bug-os kong kasing-kasing ug nagsaad ako og malig-on nga dili na makasala pag-usab. Dikayan ko ang kahigayunan sa pagpakasala. Mangumpisal ako o magtuman sa penitensya nga gisugo kanako ug ihalad ko kanimo ang akong kinabuhi ug mga buhat nga kabudlayan nga tanan nga igabayad ko sa akong mga sala. Ug milaom ako sa imong Dios nung kaayo ug kaluoy nga walay katapusan nga pasayloon mo ako tungod sa pagpakasakit ug pagkamatay mo sa krus. Hatagan mo ako sa imong santos nga grasya nga igabalhin ko sa maayong gawi, ipagtuman sa maayong buhat kutob sa ikamatay ko. Amen. Orasyon sa matag adlaw. Manunubos namo, Senyor Hesukristo, matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Tungod sa dakong paghigugma kanamo, dunggon mo kami ug tuguti kami sa among gipangayo kanimo. Tungod sa mga pahanugdan sa imong mahal nga dugo ug tungod sa kamahalan sa prinsipe sa mga angheles nga mao ang imong dakong alagad nga si Senyor San Miguel Arcangel. Busa kay nagtigo man kami sa pagdayeg kanimo ug sa among patron nga katingalahan. Tagai kami sa mainit nga paghinusol ug maglig-on nga pagsaad sa among mga sala aron dili kami masapayan sa among gipangamuyo kanimo niining novena ug dagkuti ang among kasing-kasing sa kalayo sa imong gugma aron dili kami magyabag-yabag sa mga manggad ning kalibutan ug tagai usab kami sa nga tanan nga kaugalingon sa among gituyo ning novena kun uyon sa imong Diosnon nga kabubuton ug kun angay sa among mga kalag. Amen. Ikaduha ka adlaw. Ihalad ta sa Dios tungod sa iyang vikaryo sa yuta nga mao ang santos nga papa sa Roma. Orasyon nga pagasabtan. Magkagagahom ug matamis nga maluluy-on uyamot nga Dios sa mga arkanghel nga tungod sa imong luyo-luyo ug pangulo sa panggubatan nga si Senyor San Miguel, gitabangan mo ang sinagoga, ang lungsod sa Israel, ug karon gitabangan mo ug gihayagan ug gilabanan mo ang Santa Iglesia. Nagaampo kami kanimo tungod kang Jesus ang imong anak nga bugtong nga bantayan mo Ginoo ang Santo Papa sa Roma ug bawion mo siya sa nga tanan nga mga ikadaot ug tabangan mo siya aron dili siya padaog sa iyang mga kaaway ug lamdagan mo siya aron makatutol pagbantay o pagtuman sa imong Diosnon nga batasan kutob sa buhi pa siya aron unya kun mamatay makapahulay sa imong gloria nga mao ang himaya sa langit. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, o pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Mituo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan.
magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto, mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Orasyon nga kaugalingon. Prinsipe nga matamis uyamot Senyor San Miguel. Tungod sa kay ikaw man ang gitugyanan sa Santa Iglesia sa atong Ginoong Hesukristo, sa pagbantay kang San Pedro ug sa uban nga mga apostoles ug sa mga disipulos ug mga santos, nagaampo kami kanimo tungod sa among santos nga papa, nga bantayan mo ug gawason ug paglabanan mo siya. Tagaan mo siya sa kusog nga ikadayon niya sa pagtuman sa batasan nga santo sa among pagka-Kristyanos ug gahom sa pagdaog niya sa mga kaaway sa Santa Iglesia. Sa iyang mga kaaway, lamdagan mo aron mahimo nga hingpit ug malig-on ang iyang pagkahari sa mga kalag sa mga Kristyanos. Lamdagan mo usab anghel nga santos aron makaabot sa pagbunyag ug mahasakop sa matamis nga gahom sa santos nga papa. Tagaan usab kaming tanan sa pag-ila sa pagtuman sa iyang pagbuot ug pag-ila usab sa atong Ginoo nga matuod nga Dios. Amen. Si San Miguel
bihag, dili nimo hikalimtan, kay ikaw ang gitugyanan sa ilang mga kalag. Anghel sa Dios nga bulahan, kaluy-an nimo sila. Si San Miguel maoy giya, magtutudlo o mamuot
Tigampo mo kami, Senior San Miguel, aron kami makadangat sa ginharian sa langit. Pag-ampo. O maluluyon nga Dios o Ginoo namo, nagaampo kami kanimo nga tungod sa among manalaban nga si Senior San Miguel, nga tagaan mo kami sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas. Ug unya bawion mo kami sa mga kasakitan o pasakon mo kami sa paghimaya sa langit. Amen. Pangadyo nato ang usa ka amhan namo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka Gloria Patri, para sa intensyon sa atong Santo Papa ug kapahulayan sa mga kalag sa purgatorio, labi na sa atong mga miyembro sa pundok hagnaanon sa Subo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo.